Good morning guys. Nanapod mi diri sa init nga dapit diya sa chalet. Gapadagat mi karon kay weekend man. So nanasad mi diri. Nya kina problemahan ni pag-ani. Uy wala mi dalang kuan. Para pamahaw sa akong amo makasab-an jud kuan ni ba. So ay ko sa among silingan sa houseboy na baka siya orange. Sumo wala may tao. Asa kasi sumo ay ko sa iyang kusina. Nakalak pa. Asa may suka ani may sumo. Ha? Kukunsay ni Karaw. May ulit gamay naman. Puno kayo yung ref. So, wala may orange sa sumo. Nangawat isa ka gatas. May orange. Wala sa tao diri ay kamera. Shali number 1 rang na diri. Dinaog na po. Ma'am. No, we cannot go there. Wala bra. Wala ninduta sa tubig init diri ay. Saom daw, saom. Hindi ko ka maung-saom day. Maganda nagkabo. Puli-puli ta day. Ikaw na kamo na po. Ha. Guys, welcome to my channel. Morning sa tanan-tanan. Nami diri sa dagat. Maligo pud mi karon. Magligo-ligo sa mi sa akong alaga. Hi. Hello guys, nami diri sa dagat. Yes. Nindot kayang dagat kay grabe ka.
Grabe ka, tinaw, clear na clear kaayo see the sea. Oh, very nice. Hindi kayo. Where you will go? Where you will go, Lulua? So, nintis kayo siya. May sakay ni anak nga boots ka na boat.